Usa ka low pressure area ang nasiplatan sa gawas sa nasod. Samtang dunay cloud cluster sulod sa Philippine Area of Responsibility nga posible matud pang mahimong LPA sa mga mosunod nga adlaw. Sa padayong paglayo sa bagyong Enteng nga ana-ana gawas sa nasod, makasinati gihapon og mga pag-ulan ng pipila ka bahin sa Luzon ug Visayas dala sa hanging habagat. Samtang sumala sa pag-asa ang LPA gawas sa PAR, ubos ang tsansa nga mahimong bagyo. Apan duna sila'y na monitor nga cloud cluster sulod sa nasod nga posibleng mahimong LPA sa mga musunod nga adlaw. Hinuon wala pa kini epekto sa panahon sa nasod. Sa Mindanao, localized thunderstorms gihapon ang magdala og mga pag-ulan. Base sa datos sa Metro Weather, dakong bahin sa Mindanao ang posibleng ulanon sa hapon o gabii, ilabi na sa Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Caraga ug Davao Region. Magbantay gihapon sa mga posibleng pagbaha o landslide, mga kapuso.